Pipila ka patigayon ang naisyuhan og notice of violation sa DTI sa Davao Region human milapas sa Fair Trade Law. Sagad sa mga patigayon, wala misunod sa product standards. Giawhag sab sa DTI ang mga lokal nga kagamhanan nga i-activate ang ilang Local Price Coordinating Council. Ano yung report ni John D. Esteban? As of August 2025, gawas sa 2,209 firm o business establishment ka na-monitor sa Davao Region sa Department of Trade and Industry 11, ana sa 26 niini ang milapas sa Fair Trade Law. Kadaghanan, wala misunod sa product standards. Sa samang period, ana-ana sa sobra 1 million pesos ang nakolekta nga penalty. Usually po mga appliances, also mga LPGs, that do not follow the product standards as stipulated under the Bureau of Product Standards. We have 109 products currently under the Bureau of Product Standards. So each one product may mga specific po na standards that they need to follow, and that is what we check when we do monitoring and enforcement. Giawag sab sa DTI ang mga lokal kapagamhanan nga i-activate ang ilahang Local Price Coordinating Council o LPCC aron mas mahingusgan ang pagpanalipod sa katungod sa mga konsumante. Sa karon, anaa pa sa 27 kalungsod sa Davao Region ang aktibo ang LPCC gawas sa 52 cities o municipalities. Samtang kamatikdang nagasaka ang presyo sa mga produkto sigon sa DTI. Right now, inflation is really increasing for not just for Davao region. Inflation kasi has a lot of factors to consider. Number one mainly is on supply and demand. We also have global challenges that affect or influence the prices of goods like fuel. Another is on logistics. Bisan kuwang sila sa tao, regular batod pa ang ilang pagmonitor sa mga patigayon aron masiguro nga reasonable ang mga presyo sa mga baligya ug ilikay ang publiko sa mga pagpanikas sama sa overpricing. Most of the raw materials in producing the basic necessities, mostly po yan imported po, ma'am. So for example, yung mga tin cans, sa mga plastics in making those products, ma'am. So in setting those SRP's price adjustment, meron po yung siyang effect sa setting sa SRP. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1. Mindanao.